Lucas, Kapitulo 7. Unya, may usa ka pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa pariseo ug nakigsalo kaniya. Miadtong lungsura, may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, Kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya, ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya. Simon, aduna ako isulti kanimo. Si Simon mitubag, Sige, magtutudlo. Sultihi ako. miingon si Jesus, May duha ka tawo nga nagkautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nagkautang og 5 kagatos ka denaryo, ug ang usa ka 5 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? mitubag si Simon. Sa akong hunahuna, kadtong dakog utang. Gusto ang imong tubag. Matod ni Jesus. Unya, milingi siya sa babay og miingon kang Simon. Nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang ginihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala, gipasaylo. Tungod niini, dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala, nagpakita og jutay usab nga paghigugma. Unya, giingnan ni Jesus ang babae. Gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan, nakapangutana sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae. Ang imong pagtuo, nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon.